Mag-share day ko sa inyo mga bakla kung unsaon ako pag-prepare ang ako ang overnight oats para sa ako ang breakfast. Ug mao din natong ingredients, so naghinanglan lang ta og saging nga lakatan ug isa ka cup nga yogurt ug fresh milk dayon ang ato ang oats na dayon. Nag-add sa day ko ana og isa ka apple din ako lang nang gi-slice og tagagmay. 1 cup sa fresh milk dayon ako lang siya initon og gamay kay gusto ko mainit siya before nako ilunod ang ako ang oats. Ang ako din gilunod ana kay 1.5 cup nga oats kay ako na lang na siya daghanon kay para na lang sad sa akong lunch. So mao na siya akong kaunon. Magpaabot na lang dayon ta og gamay, igo siya mubugnaw before nato siya isulod sa ato ang balunan. Sa pagsulod sa balunan, akong giuna og butang ang saging, dayon gisunod na din ako butang ang apple nga ako ang gislice og tagagmay. Gisunod na sa nakog butang ang akong yogurt nga 1 cup. So ang yogurt nga akong gigamit na ay kay Pascual ang brand. So depende na sa inyo kung unsa nga klase nga yogurt yung gamiton. Then ang flavor nga yogurt akong gigamit is strawberry. So nag-add lang sad ko ana og 1/2 cup nga fresh milk kay para mag-mix ta ng ingredients before nako ilunod ang oats. Kay nabugnaw naman ang oats, so ako na ni siyang i-transfer sa ako ang balunan. Dayon sa inyong pag-transfer sa inyong balunan guys is pwede niyo siya anam-anamon then para ma-mix niyo maayo. Pero ako kahit nagtinapulan mako karong adlaw, ako na lang giusa og butang tanan ug ako na lang dayong gishake ug maayo. Mauna day na ang ato ang finished product. Char, finished product. So inana na siya pagkahuman mga bakla. So gwapa kay siya, creamy kay siya tan-awon. Dayon ato lang na ibutang sa rep og isa ka gabi. Then pagkaugma na nato ko onon sa morning. So karon mga bakla is buntag na jud siya. So time na jud nga mukaon ta din mamahaw ta. Anyway mga bayot, mamahaw day tanin yung tanan ug maayong adlaw sa day sa inyong tanan. So kung gusto mo try sa inyong overnight oats, try na mo, pero depende ka po na sa inyo kung unsang mga prutas nga inyong isagol para sa inyong oats. Ug sa mga nag-diet, so perfect ni para sa inyong mga bakla. So mauna siguro ni nga panahon mga bakla nga road to Coca-Cola body na siguro ko ani no. Anyway mga bayot, dire na ta mag-end ug dire na ta mahuman. So I'm Emerly and thank you for watching. Bye guys.